Nadako ano? Sus Ginoo ko kung kana gisulbad sa baha, sulbad gid ta, ha? Kay sa una man gud mga kaigala nakaingon man gud ta kining baha sa Cebu, baha sa Mandawi, baha sa Talisay, lisod sulbaron kung kwarta lang sa local government ang saligan. Kinahanglan tawag national funds. Karon naa man na yung mga national funds ang gihatag. Imagine ka na mahigalag sa 2023 to 2025, 50 billion na. O niya, karon mahigala matod pa sa kuha na to nga report, ang kanhi congressman o kasamtangan nga congressman, doon ay mga 83 bilyones pesos nga gitawag og new pork barrel funds. Straight to the point. Kadako ba ng kwartaha? Straight to the point. Binilyon man ni mahigalaw unta hisgutan ni libo at mahisgot anig milyon, billions ang hisgutan. Ngano naman ni mga kagalaan nga naa pa mangyapon ning grabing pagbaha og daghan pang nangamatay sa baha. Straight to the point. At pagtagad butaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.